na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Regarding nimo. Nag-iskot mo na ako? Oo, nagisgot me. Hasasad sa ilang relationship ni Robin. Oh, dako na sila, di ba? Way laro ilang relasyon, uy. Unsay way laro. Way klaro ilang relasyon. Nya, nagisgot sad mi nimo. Unya. Sulti siya nga naglagot siya nimo. Miday. Unsa may kalagutan ako? Unsay masa nako niya? Unsa man kano? Ha? Naglagot kuno siya nimo tungod kay bakakon ka. Ay nako, ako'y bakakon. Di kuno ka mutuman og kanang di ka mutuman og oras. Ah, grabe sir, pasabot na ako siya na eh. Dalangan, tungkol sa meeting, dugay na human. Di ka sabot na. Di lang ka nang iyang gikalagutan. Kuna pa lain. Mm, Unsa man kano? sobra kuno ka kabuutan. Ano? Mano yan sulti? Sobra kuno ka kabuutan. Unsa man ko na yung gusto? Gusto siya kuan tao nga maginoo pero medyo bastos. Nga gud. Mao na. Aw, sulti pa siya, girip na ko siya. Ah, grabe ayaw lang sad uy. Ay, ginawa ko. Sa no? Magkasulti ang tagdi mao. Tungod sa niya. Piolo. Abi ba na ako, sultihan di ka, Riz? Ako pagsabot ba? Usas labing gipangita tingali sa babae. Sa usa ka lalaki. Ang pagkabuutan gitingali, di ba? Oh, bitaw. Oh, tinuod na uy. Usagid na. Pero ibaw ka, Riz. Ang tao ba nga way gusto, daghan ka nagkatarungan ay paggawas. Ang tao nga way gusto, daghan ka pasangil. Pero kung ang tinudanay nga nahigugman nimo, di na makakita sa apan sa maong tao. Di ba? Wa kuno kay baruganan. Ako pa! Di ka kaantigong mubarog. Tao nga dili maantigong manalipod sa iyang pagbati. Kada kong binalian eh. Kung naman na yun yung gibasol. Siya may nagdaduan ako. Sa kong kasing-kasing, ni ako yung basulon. Di sa kuno ka mantigong magselos. Layas kuno ka dayon. Oh, sila yung nagpalayas na ako. Dili man ako. Sorry ha. Dili ni sa pagpadako sa inyong conflict ha. Pero ako na ning gisulti nimo para pud makamatngon ka ba nga huli pa nimo ang imong mga pagkuwang niya. Unsa mo ko na yun? Unsa ko na akong pagkuwang kaniya? Ha? Relax. Unsa man? Chill. Relax. Inom sa tubig, pi. Aron mahupay ng gibati nimo. Ni undang dahil trabaho si Piolo dahil Sara. Tingali. Ay, unya. Nakonsensya ka, day. Ngano makonsensya man ko. Naundang ko siya trabaho ka. Tungod ni mo. Yabag siya. Tinuod. Nayabag siya sa iyang kugma ni ma. Lucy. Unya, ay mo mang giburian. Mong ni samot siya kayabag. Anatan awaron. Undang noong trabaho. Gipakonsensya ba ko ni mo, Lucy? Ano, no. Wa man day, oy. Kanang akong gisulte. Base lamang nas kanang panghitabo ba? Kay kadaghanan god basta tao gani nga madisperado ilabi na sa gugma. Ala ay mawagtangan ka nagganas trabaho. Ang uban gani maghikog. Oh, bogo siya kung maghikog siya. Ala day Sara? Usman ako ha. Sorry nga nisulti ko nimo ha. Di gyud ako tuyo nga musamot ang imong kay ubos kang Sara, Piolo. Nasabot ko rin siya. Gisultian ti ka. Aron mahuli pa nimo ang imong pagkuwang niya.
Unsa lagi akong pagkuwang niya? Ayaw palabi sa imong kabuutan. Unsa? Ipakita nga maginoo ka pero may pagkabastos. Risa. Katawa lang ko na. Oo ba? Alangan ng katawa man ka. Di sila. Hindi mo ko makahimo na eh. Piolo. Kanang iya, bugal-bugal lagi na tingali na iya rin ako. Hala, uy mo na iyang gisulti, mangguyt. Sagdan lang. Manay kong gingon mo. Nga kung ayaw, may maraming dahilan. Kung may gusto, daghan kay katarungan, di ba? Ipakita nga maantigo ka nga magselos. Oh. Kung ingon lang ka na, kailangan ba diyan nga maghimo kag butang sarang mubati ko pagsilos? Nya mo man na iyang gusto. Kung mao na managlahi mig baruganan, Risa. Mo na yun na aog maayo. Kung gusto ka nga magkabalik mo ni Sarah, uspa imong lifestyle. Ilabi na sa paghandle sa inyong relasyon. Aber, ikaw kuno. Pakita undi ka. Uyab ta. Nga pakita undi ka nga makiguban ko og laing babae. So may batiwan nimo. Nga mahibaw pa jud ka nga manoray mi nga naog sini. Unsay batiwan nimo? Depende. Unsay depende. Kung kayang sabton, aw sabton. Pero kung dili, aw sibat. Oh, mao na. Parehas ra ta, Risa. Bye! Oh, bay. Oh, gusto ka? Kumusta ang opisina? Okay raman. Okay problema. Ikaw, ha? Musta saan ka? Okay ra ka din eh. Okay ra. Okay, Maya. Okay ra gyud ko. Smiling mo kay ka? Huwag ka masag diri sa? Ha? Ha? Wa man. Oh, okay ra gyud kayo. Bawo ka. Kalingaw biya ko. Nalingaw ko niya. Ikaw? Kalingaw siya. Istorya. Nya. Bawo ko bay? Yatiman po ko sa pagkaon. Nya, nag-TikTok pa may TikTok. Oo. Kanang tiktiw niya, tuok-tuok. Lingaw-lingaw. Oo, lingaw-lingaw may TikTok. O niya, bawo ka? Nagkasulti silang Sarah ug Risa. Ha? Oo, siya balita. Juan, dari aray ta sa magsulti. Sa kwarto na lang. Dali. Ayo. Tara. Daon sanang gisulti na ko ni mo. Di pa ko kapatuon ako. Ging na, tiga nga. Ipakita ang imo pagkalaki. Dili kay maghubo ko niya tanan ha. Huwag yung kumsipyat sa gisulti ni mo. Nga babae, gusto sa itong kulamos na yun ba? Unsa mo kawin? Sa kulamos ba? Oh, kulamos yun. Unsa mo kawin? Gusto sa kulamos na yun. Piti na yun. Lalaki ba ka nang maginoo pero medyo bastos? Oh, saman. Mahal mo, Sarah? Balik eh. Di na tingali ko magsalik. Kanamang di na ko magsamog ng Rubin ko. Mao na diha. Kung mao na, pangitag lain. Dila kay gubo ni mo yung kanabuhi. Pinaagi yan sige hubog-hubog. Unsa mo ka eh. Di ka trabaho ana. Ibe, lalim pagkitao trabaho. Kay baho ka na. Kuhan magod bay. Ay, bay. Ang tuo mo ko ba? Nga may kugma pa si Sarah ni mo. Ngano ko tao? Sos. Kung nakasaway siya sa imuhang sobra kabuutan, pero sayod ko nga ilawom siyang dughan, doon na pataon siya gipangita nga diha ni mo. May gugma pa siya ni mo. Wa na tingali bay. Nagod taon. Kaya kung wala pa nga rong, ngita ba siya ni mo? Ha? Oh, ngita ba siya ni mo? Sa ato ba? Mahal ka niya. Kasabot ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!